Nakita sa mga tao sa Tagum City ang panon sa upat ka mga bus kaganinang buntag Oktubre 15, 2025. Sa Energy Park, ang rumbo niini alang sa blessing o turnover ceremony. Ang upat ka bag-ong shuttle bus gihatag sa lokal nga gobyerno sa Tagum City alang sa transportasyon sa mga magtutudlo sa DepEd Tagum City Division. Dili na sab maglisod ang DepEd kay adunay upat ka driver nga gikan sa LGU ang magmaneho niini. Mismong si Tagum City Mayor Rey Uy ang nangita og paagi nga mahupay-hupayan ang kahago sa mga magtutudlo nga na-assign sa mga lagyong dapit sa Tagum City nga maglisod sa ilang transportasyon nga giilang mga unsung hero. Buod sa LGU-Tagum nga walay babag sa mga maestro ug maestra sa paghatag og maayong direksyon ug kaugmaon sa kabataan sa Tagum City ug ang bus ang magsilbing instrumento niini. Gitambungan mismo ni Mayor Uy ang turnover ceremony kauban si Tagum Schools Division Superintendent Dr. Alona Uy ug mga opisyales sa DepEd. Magsilbi usab kining gasa sa LGU-Tagum ngadto sa mga magtutudlo karong gisaulog ang National Teachers Month. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe.